guys, maayong buntag. Karon guys, mapay pagkahuman sa Baguio. Kauna-huna ko nga ako mga tanom ako na pong ibalik sa naandan. Ipaluna guys kay basin mga matay ni handugon kaayo ang pagpamubo ni o ako na lang ipangbitay ni guys karon di magdublig trabaho. Gihubog-habog na hodaan kay bulag na imo abot nga bagyo dili na ko magproblema pag-ayo. Mahal kay na ko ning tanoma guys. Ako dyan yung giatiman. No guys. Wala nang gipanod og kaang. Hindi man mabutang sa yuta kana may dagat. Mitungas ko ani guys, sa kurang usa. Ang bana naman dayman. Ga hutok kog tam nagkamuti kay kamuti ko ni ipatanom guys. May nagkamuti ko balanghoy kay dili na ko naatiman noon mga gabi, ubi. Ay mahimo mag sa isang semana ka usa ka duha ra tungason. Ako lang madaang gihutok ang yuta kay unig uwan na kaayo. Igo na lang na siya lunuran og kuan. Kanang tamnang kamuti. Giandam lang nako ang yuta ana. Ipudlalim guys, maghutok. Say tawag anas uban na magatapok og yuta bitaw humukon ang yuta. Dili lalim. Labi nagkabatuan. Arang paita guys. Pero sige lang. Kay para mas pamilya. Nangambak ang dagkong singot ani guys. Pero sige lang. Exercise. Aron panington. Ang layo rata sa kuan. Kanang high blood. Kay numdo mo ani guys katong sa dapling bitaw nga na sunog wa siya lang hinlo ba walang pasa pero na sunog ano na man ko guys nga ako ning tamnan gihapon kay tambok ang yuta ba dundon yuta way bato ga nay daghang kuan patayng kawayan gaplano ko nga ako naman ning siyang hinluan kay aron mudako ang akong area aring dapita muna nga anong gipasuotag bugwal og tang nagkamuti aring ubos kay aron mo dako ang area nako guys wa may bawas mister ani o masuko hala ka suko ang importante nga makatisok ko og
kanang mga lagutmon kay panagana ba mga lagutmon kadi man maunsa kana mas ilawom siyuta. Ani atong ipananom guys kanang mga pagkaon nga mapundo nga naa sa ilawom sa yuta. Mga kamote, gabi, ubi. Pwede ra ana sa ilawom sa yuta di na nimo na kubkubon. Mo nay mapuslan jud nato. Panahon ting gutom. Mga balanghoy ana. Galing ka pa ko si Milyang balanghoy guys. Okay sanay si Milyang balanghoy diha panghatag mo. Kapanaganap kog dool aning ubos-ubos guys kay nakakita ra ba kog dako kay bitin ani nga nasunog. Ana nga nahadlok nagtikaw-tikaw sa ubos. Wa tarongay guro nang gipang panitan ng mga kahoy-buhi ana na ho. Kato mga buhi tong kahoy ba ubos. Ako na lang nang gipanitan na tumbaha. Aron di siya kasandong. Mga unta guys. May snack ta. Kamang ko kahuman gi. Gutom naman ko. Alang inita guys, oy. Matay sa una di man kong batig init ug mag umako. Pero karon pasti lang. Pero lahi sa una ug karon oy. Sa una kung mag umami sa una kay lahi di ka karon murag duong na mas adlaw. Pero sige lang kay agas magsingot ah. Baling singuta guys. Mo ni tambal baron di ta high blood, magpasingot. Kurang usa ni guys. Atong nga si mana diha ko, karon niapog ko. Humbal na lagi naman day ako niara ko ani. Bago man nahal dito bay paabangan. Tungas kog dali-dali kay wa may bisita na mo ron. Naliket kog tisok-tisok. Parang dili kayo alimahonon nga kuan guys kay nga mga dumara ba kay pwede di tungasog mga pilang adlaw di mangluod di para ang ubang kuan nga imo jung sundon og atiman nang kamote, gabi, saging anak ra mga kapayas okay ra na. Ako
Ako ray tungab-tungab guys kay ako ra may mainom. Ja. Inarmi style. Wa nay basuhay kay muli pa dito sa amo ano. Dili po ta magpauga sa atong singot guys kay kung magpauga ta sa atong singot kapoy na ibalik sa trabaho. Balik na ko guys. Sa tanang intawng mi subscribe na ko guys. Sama kanila ni Flordelisa Borato, ni M. Salis, Verna Mendoza, Lourdes Saladin. Ma'am Lourdes, salamat ha. Pilinggira pod. Kini si Pilinggira guys, mo ni amo ang amigo ni Ma'am Flor pod ni. Aktibo ni sa barangay, mo ni among sekretary sa barangay. Pilinggira pero gwapa ra ba unta ni? Pero Pilinggira yang kuan channel. Og sa Road Adventure, Gisabel Dugoy, Pia Haladinieri, Adrugal Vlog, Janet Abangan, Lewing Neri, o si Lisel Basia Neri. Kining tanan guys, salamat kaayo sa inyong mga suporta kanako. O wa jud ko'y ikabaw saan ni. Magampo lang ang pug ko nga tagaan mo gracias Ginoo. Ag kuan di ay pod mga Buratos family. Kanila ni katong namit pod na nga vlogger si Kim and Kin family vloggers. Kadto pod sila namit pod to nako. Og basin pohon si Ma'am Tiri og si Ma'am Florami. Mamit ra pod to nako guys. Og mahinaot ko nga di ko makuan nila kanang sana, di ko mataha kay mataha ko di ko makikuan mauwaw ko. Manghinaot ko nga ang ilang kinaiya sama sab ni Ma'am Flor nga murag masangpit na to ba madali-dali. Wa pa ko kamit aning duha guys. So manghinaot ko nga sa among pag abot pohon, sa among panagkita, dili ta mataha. Sige guys, sunod natong panagkita. Bye bye.